guys, madung adlaw daday mi sa Mabini. Mabini no. Campsite. Dagang mga uban, mga igagaw mga hulu. Yo Japan. Na Korea. Likely. Grabing init na kadyo guys. First time na nakadung dari arang lamia kadyo view. Lamia. Arang ka nice. Ba. Woo! Samuta na ni kaitong. Saka bitaw tuon mo trail ka? Trailer ka? Grabe sa narong oras ah. Pero di ka mahadyan ang kainit kay grabing nice ang view guys. First time na nakalaag dari. Nanghid kong nanay kay pamakok ari dari sukad. Alarang nice lagi. Picture sa ta. Saba laman. Okay. Nice ang view guys. Pag-una siya nga laaganan dari sa Mabini. First time pa kalaag kay kinanaman rin sila. Gisli bless you. Shout out. Grabe init. Asa naman ni Agi? Langob? Lapot din dis ganina ay. Ito atong gi kuha na sayal. Di ba na ko nagto? Kapangkal ba? Pero na ba dari ka school? Kala lagi unja. Diretso ra. Oy, Ginoo ko. Mga laagan lagi din mo. Kaya na suhito mamos. Nagkasadang sidlonon. Suhito diding ba? Daggan ni ligid. Yes, araw ko diri. May kalami ay samot nag-irox. Dehoy drive one. Apple nga gagmay. Asa di ka mamartde, Ford? Nalas, wala din nas Leo ning balik sa Manila long. Apple nga gagmay guys. Vitamin sanitas. Lami man tamis. Daghan ko nunig benefits. Simot mas ilok do. Sig matambawag imong ilok din mo sanitas. Butang agaray. Hindi gina butang injong tuwad. Latos mong tatay. Nga ding. Kaon nga dito. Kaninan ko nung naglanggam, pero makaon man istaw. Wamoy, apilig lang kay do. Ang dadon. Ito ah. Asa man di ka masaka? Ang oilo kayo buto. Grabe ka dyan isugo og harag. Tambok na largo. Basa di ay. Taing along unta to. Excuse me. Dadan ko sa ilang eskwelahan, taig kabaw. Punon day pa na jaw. Punon. Kamay ni kwan bay. Itong abon no. Taig kanding di ay. Datos among basak noon jaw, daghan jaw. Among basak daghan. Dadatog bakang aloy panglugway. Ha? So guys, pag humaglaag datos Mabini ka rin damis basak kay tabangan ring estudyante panguhag taig kabaw. Taig tao dai jaw, di pwede. Ansa day gradong jaw ding. Grade 12, graduating, bantay di ta kakaon na nag-graduate ha. Timan inga kita bangon kag kuhag taig kabaw. Asa ka long? Ha? Wa manggoy ta ilong.
Kanding may naa. Sa pa ni along pud. Di agtimalhanan din kaning na yung mga Di sus. Di jaw. Tae. Kana bitong di daghan. Tigtimalhanan nito ko ng sagbot nga tambok. Kay nada na nagtagog. Oh, kay makatambok man si Jas kuan. Na jaw. Pakan ko na mo graduate jaw. Yeah. Cake. Di ka mo mangitag taig kabaw. Taig tao may pangitaon. Garay. Og di mo kada jaw na silot. Performance test ni. Kamu tali bito na hugaw sagbot bito na. Ja kaon pas beto nga. Oy, di mo hunaw. Banha pa kandi nga pud. Pila na katapok din. Tulo katapos ay. Gra ang along ubuotan na, lugway kabaw. Unsa na long ba je? Mo day di makita kay nagtabo sagbot. Banha diha kanding. Upat na daw. Nga long. Long. Magbugwad para ba ko kay magtanam kog dragon fruit? Kami dito ay. Magtanam kog dragon fruit bitaw. Pasa-pasa. Puno din ang sako jaw kay na may daghan jaw. Wanan. Kari jaw. Jaw. Ay, makik ni mo. Hindi ni mo. Oh, bitaw ang cake da. Di akari di jaw kay. Excuse me sa mga nangaon guys. Pasensya na. Ang sa ang kinahanglanan mga dinis klase. O klase, eskwela. Klase si estudyante di ay. Pero di naman nagani. Dam di daghan. Tiya, padaan pas bulang hujan. Na manggudaghan dari pa. Banha mi. Beutan lay karon Ford. Baka kurong jak kabaw. Ingin kagani baka. Nga nam dinang kabaw. Ngita kog kuan agsakag butang long. Nga kog langkay. Glisid kog haling anjang estudyante. Anjang estudyante ko na. Diarag kuan mansanitas, apple gagmay. Plagiarism. Di mo dito ko kaabot. Wala ba siya tag-sungkit? Sungkit ni buwak. Mataya? Salong, igo ta ha? What do? Na, nabuak man. Sabor importante. Umagpod. Nanguha sa kong apple nga gagmay. Parang rabas na nagmani. Mansanitas. No. Mansanitas nga sa ato. Sa uban. Dabong, masiguro na long, kaya nga buak man long. Kaya long. Gilangaw malay dong kaya masito long. Di mo nagikaisan. Mau dapat gilangaw kaya dapat pikik pud. Kari jaw. Pukuang jaw. Kay giro. Di ka dari jaw. Dari mo na kada. Uy dagko long. Kilaw. Anna. Sinsya na kasi kami mo anhilong kay dagay sugo. Saan? Gamay ra kuno jay palabiag daghan. Tamba mo ko nag-ubo. Ay. Jaw, mana jaw? Punog tae. Tsa. Payam na kulong be. Ay, salamat do. Salamat eh, dahil chicks, ning abot ah. Ha? Do? Ay! Oscar. Hay, di ay. Ay, Oscar! Buong nagpagkasada oh. Nagteda po. Ay, salamat na si Langkay.
Yung nailangkas bay. Kuha sa ring Dala ko langkay. Laag ja, kakaag buteng ja. Langkay pud. Imong tuwad. Makaabitaw na papel na ha. Makaan ang imong gawiran wa pa na humagkuan. Natunaw na sa kainit. Tiwasa sa abri. Tiwasa sa abri na kay makaan ang nasubos. Ako ay, source ka nito. Tiwasa! Abok mo naman. Agnaong ni tatay. Kana may makaantay. Makaano ka una, ibuok. 25.